utian na yang mana niyan na piyamikiran niya na dunia na milay niyan sulupa nakakayatan na wala. Inilay niya lagi ang kayamanan niya na langit na iatap wala. Bigay ri amadin taraw naha. Ada ari sulutan nakilay nga ba niya na tuod. Tadi ka pa man, mataw ka mamamikiran na di nga matul suwala, di nga malayo ko. Sasukya gitu niyan na, ayam ya pamikiran na tina adin dinamiadin ko dunia. Adin namiadin ko dunia. Agi anamiad nun, ano man ay katunaon? Kaya kailangan na yung atiro Muhammad naman sa naala ka maarufan fakafio. Sa din sa mga ngulaular ka sa mapia, nawala siya mapia. At yung manara na, pingulaular na wala sa manan niya na di kailangan ka mapia, nabakad na titiab at yung pumasabasa. Inukanan. Ha? So tiga ako na, o sarang ka o taka ka. Agito ka teruro alaw tabiat-yatan. Sabab bro na ayakiato na Ibrahim si ko Allah na pagampaganay ada penutus maka ada pendekeng nga malakaw. Oy, kamanguda pa sa kanilang. Na sukelen yang ubito natin duwa na ba andagi ituhan. Dia ngaya bito on kaya pamana masindaw. Bata bula borong di mana niya na aya sumibang nasiyaki niya makabangus na espesyal ki karani. Oy. Ato sana no mga longsan ni gasbangi mga bangs na mala na si karani na tetawagan sa mga loksami gunip katusan nawata ako. Oh, po sa kano nga kiulambus kano. Mika karang nung taab subangyan sulutan na buwan ng mga alas 4. Wah. Si karani ako si makabangs. So kaya gito niyan. Ayan yung giapita nami ada si makabangs ako si karani ako sa mga biton. Ati mo Ibrahim ato nabsay. Baad nami angat nabkada. At yan di sa lupa ka maistidi. Gusto langit. Naging abito nabkada. Mailan niya sa ulan. So kaya liyan niyang ulan. Natina din. Niya sampor na sutuhon. Uway. Kaya sa ulan na yung manan yan na masindo ato nga na alang nga pasigay niyang usa kalian alam. So masuk yada ulan. Natina kuan. Nabay ni Tuhan. Busam biswalongan na tinahada ilahun hakikiyun. Gid natin ni sampor na tuhon. Kaya di ko susong milay. Tunga na overpower. So kaya gito niyan na kaya gagawin na miya da swalongan. So kaya da walongan na miya tiro Ibrahim na tina. Dia kan nagabaya. Iba ka manay na mas lesla. Mapangintuhan subkeda. Ya Allah laulam tahdini la ako namin ad-dallin. Now dia kong maturo ya Allah nakadidiga ko din. Yute mi aloy sisa Quran utatina Suhufi Ibrahima wa Musa. Tirunan sa Suhuf. Oy. Pamana minu kitab. Nasugi aturo niro sa mana ni na kitab. Naay pandapat ka. Oy. Di makaliwa-liwanag pamikiran yan. Na. Yamaya pamikiran na aon niyan supagtaw sa kabinasaan na gumurka. Sabab sa giyang ito, mapagtaw niyan na ay adatiran, piano tuliw Quran initulong sa nga bulan na Ramadan. Ako mangaon ka sa tima na naharap, nakaduang kaon na minus sa 25 mapya. Gina Quran. Kali ani balas. Ibu kagi dong nga alif lamim tulo to batang. Uwan na pero to yaman ani na balas yan 25 times 3 75. Naya panubang ang ulalan sa mana niyan. Ati tirano kemenangan kamanisan si pegapiran. Mo kemenangan malay posisyon malay bantuan si pupugapera uta pupugapera porik sa mon dada tarea gitu ada nian na pupugapera kan bukaliwan lagi so amana nian na pugapera nian nati mas malay pagatan sekali na pugapera di ska pupugapera oi sabab bro niamya pamikirian na balitigin mapasanay mau ulay ni. Ay ada to mga Arab na yakhrujuna ila Sahara o ila Sahara nusami hadal munasabah jenadiriya peliusiran
Pono to kumasaw Ibrahim usumiyaw na niya na tamad din ni mato na din ang pelipatan ng mga Arabanan. Ausunsiran sa diserto na disiran magtin na lang na papakaradi na puusan niya sa diserto. Kakadaw Allah Ta'ala mikakamuasiran lominiusiran. So kialiwiran nayaman na niyan na pangonot niran inadi dia umagunot. Onot kake kakapangaradi na yagan na to mga lokska, mga puo ka. Tinadi ko keparo. Anasakim, si anu sakuran, anasakim. Kesakita ko atigin. Donut. Sudah niya kaunot na ayan ni kidiranon kayo mga matagong sira sa diserto kinuan niya sumala pato ko. Niya kalala pato kami kailangan sa pato ko patok. Di man daw na di mambudi, di man kiping. Why? Nasuki ako aniano nagunian pamatok, unian na pani daw patok, perba patok sa mga barahala sa utawa simbahaniran. Dahil panapat ka, miyagra. Kata ni miyagra, miya pulang. Why? Miya bangi bara siran limairan. Kayo ay inilaha mo nuwala na utapatok, na ano niya tego, na siniyan tiago si sagi mo tuwa, malakira na piya kaya bunianon, dataraya, tiago yan. Why? Ayam ya pegerian ro na ada hikman yan ro. So kaya gitu niyan ada yan kagabi pa mo di na miya makaigasiran, miya kau masiran. Na inilah subara mga barahala simbah niran na migilam po aden din. So kaya gitu niyan tigiran na antar ya yang pamanasi sa merano na tao no nangakiada sa uke damat manusia. Antau no nanga pamana biteng liniwan na iman. Mikikentawai siran natira na ayaw bumanaria tau sa dunia ingat din lagi nga kuan mabanguda. Abadas kanya ni minggil bukon. Ini senitira non. So kini senitinira non natira na bakanwari tiga merano bakanwari liliwe iman. O pamana mapungulaw na ako. Ayaw mana niya na gira-gira ka na nga mga barahala. Sino wagi siya sa ginamiyang alalaon? Ginamiyang alalaon. Kati ano Tuhan. Ini ayaw pitero natin na. Diungki siya ka di mataw tero. Diungki siya ka di mataw di pagailay. Diungki siya ka di paganag. Natiyo Ibrahim mo bagi na di mataw tero na ino na simba nga di mataw tero. Miso ni ID ko. Kahadaw Allah Ta'ala di mataw tero di mataw mamakin nag ayakati melian na sutira na anda so koto adiso ko kiulo. Si miya kadasaw lo Ibrahim kada ka sikita no naka mamiminga na. So kaya ini sinitinira non nagwira na ke Pilanoy na aya misuminde da ilmu a iki di iranon na timunira na lang wana makadaga rasas kayo pakayo-kayuan na kuintaan niyo na aya kal amiyati mo iran taukan na aya nito tungo na miya kapituoy niya kasi bindis so kiyati mo iranon na tira na ay da para ni Ibrahim ka mismo siya mayan eneridoy. Why? Siya mayan na yan eneridoy. Wiran sa buhat na bayra piya ka pwede puliran sa uto por taukan. Na ayok makapudang pulon na magan sumagan. Magan sumagan na miyasuguan law tala so Dibril. Pamantakan ka inataukan na yaman na niya na pakakuta nga si Ibrahim. Nalioro na Peter unwalaw tatina salamun ala Ibrahim. Niya na salam na ayatin uno mga lukustan na pitwa salam. Na di kami ada kadakal salam sa Quran. Why na aya sutira na limitado subkeswa. Kal limitado nga naman nagwiti tawa na panaguntaman ng mga lukustan. Ang inarap ito bunso salam. Madakal. Irambuti anak na Quran na madakal ke bati aruna salam ayaw sto na maistito nagyan na pitwa salam. Na salamu ala Ibrahim. Dap mano to sana iwala. Piyaki panabang ng Jibril na inuitan niyam sa salam. Aguta salam na mapian to na adni kulaw laga. Awi dakal kasangan ni kiumar katiwa na basta usar na kawala na kalas.
dan nabarga pagkakaid. Ini umani ano na utatina. Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Utaka besao. Mayong ano siya gusudi. Miya pa mag-eskwela kano, miya pa mga di kano. So science, na isa na kailangan na maswa nga. Kauda science ka. Na di nga katawan ni anta ka anto na akakadin. Kailangan sa science. Betaro pa science, nano raw, masabot ka giyang ngiro ka. Naguti mga science, sabutan ka giyang ngari ka. Giyang ayaman na niyan na pirarunggoy ni ulawas, ngirong, ngari, mata, tangila, patana narungga. Tatabiyan na, tabir kan nadik ngotor mi observe kanu gia nga mata na ayamana niyan ubani runggo siya na egin spesial gia nga mata na egin na ipulupo pagaliw niya so sakit mata kaya tiago yanon na di mamis na di matemos nanganin kau pa makatiago yanon na kebubuyan na pela na di gatumanga di gatumanga kaya tamanap ke suwa mata na mana niya nagiran anap keribatakuan pila na dia tudun. Wah, ikadua na taman-taman niya na ana mapuruna utama nga na mimulya kamuga. Nah, dia nga mabuhay mana tangila. Naya pindet si wala ay gatego no na di pangaraw natin diko. Di pangaraw na yamana niya na ringit. Ngani siya nakuan. Kakagita nun. Ha? Baka may badiwan na ba sa manong sanong tagira adman na pungdam sa ano nadidan ba makata na ramadan iman to buray kau to miyakata na buray na dia nga mamungari na aya pinde ito wala ay na aya mana niyan na dumade ko pagi numan ka agusuken ka na lala nga dumade ito na di dumade ko mga pulayo ngani sana pulayo ka pa mga dumade sa kabaya ginawaran na mata na mapunong ka mula mo gira tuturong nga gumigidaw ka dito lali ha naman to lagi nga ya pindit si wala science na yamanan yan na maginom ka mula mo gira panginuman ka nagina na gulatan na bu oy anta kakala na kaya witandan waya ada sunod so kaya tago pangan nga sa ngangari na dia pa naman sa pananganan ako nasubol sa tiyan na ka ako kita no tap ke kawanta pilit ka andaon kadi dia pa naman da soba kenda sa nga ba karang tanaw miya kami tan na po narusurudok man oy tataman sa di nga masundo kay na ayaman na linit ka ngaon yutoy pindi itanan ng Islam lagi na di kailangan na sumamo sa tungirong nagyang irong na kaya mabuti ako nuwala nagyang na kabaya o mga papulayo mga pila na di ka mabuto mga ada niya menutusan ay na siyaraan yan kaagya man kaya saray si ina kana ba matagbo ulod kaagya ang tabayan ako ko pa mga dasara saya di ka rin niya pun mabayan ako oy na banda yung balaya ka kalong atakan na di dataro ikawasak naman ito na Yano yanan. Nasagudan na pa si Aloy Tanurong. Ayamanan yan na saka. Na kailan na masabot ka inor ka tigo pagitagun wala so mata. Aya kaya tagor ka ko mata na aya piterop man wala natina. La yastawi al-a'ma wal basir. Di makapruyod si buta. Di pakarono ako si mga bakbati mata. Ugay na pa nakatiro mga maranaw na sutaw. Ako ta kaya katiruan lang talatina lahum afidatun layaf kahu nabiha. Ana mga puso tanuman buboy mamaragtano kagi namin pakadrangan asebut kung ani na punggulaulaan o kama manusyay. Walahum ayonon layab siru nabiha biyang alalakay mata na di ngay kilay. Uy, sila nga man sa dataros dada na pagalungan yan, di nga pong kilay. Sabab po to sa kagiya,
khatamallahu ala qulubihim titimberian silan wala utaya mana na mga pusuiran mga pangilianiran. Dia rasa mga tao asawaun alaihim aanzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Ada na mga tao sira so piputay na barabod. Ang na piputay na barabod ana pusuiran ana matairan diran kausar. Nah, ayam agi nga na dataran agi nabuta. Adi pakaila buta piura. Uri nabuta di sebuta. Na ayabasa no mga maranaw na manabuta manoko. Berga tontong. Anda budaki si pimpir ko batalo pagilidan. Mga kuwasa seda kawan na may lupo ka seda. Kore kaya? Nala ilan ni manalangon-langon ada simba diyan. Abu to manibuta. Kasandap ka pikiran na dinaning gulaulan. Miya karas sada, anta ka, miya ka biya sada na dinaning gulaulan. Oy, yuti mga buta. Na, kailangan na panalamatan kasi ikuan na sumata nga. Sutang ilang nga. Na, okay. Ayaw pagilain tanong pa si Kukini, tander tanong mata tanong. Na, sumiyabot ka usuda. Na ayam ya kalala pagilain ka ko dunia na ileang siya maka na usina ka. Anto na siya maka na usina ka. Ang ray pagilain ka kiran. Kagi maka anda kanin. Ay pagilain ka kiran naging otuwa. Bakul lahuma kaulam ma'rufa. Ay ading kiran dikindulunaan na malila na kalala gamang malangasawangan. Kanabaya mana niyan na. Miyano ko siya mga na may titubo na miya kasanga na tinap sila kasaya na. Tiguta ka ba sa ako kagay sa mga sa tano tuwa. Pagkagigiutosan ako sa kagamin mo ata na miya ilay niya na punasan na kaon. Kore ko to. Kasumasa naman sa los ka, giti namin mo ako na din niya mo kabay mo din mapuna sa buda kanya sa nga kawaya. Napkalipatan mo tuwa ta. Lagi na ako napkapasok yan siya mayan. Sa kamata mong sinaka Allahu Akbar huwag timbalian diya gaya mga sakta na mga manusia nasa din sa kasisi sa dunia yang maka usinaka na dia matanganan na mga miyak kalatulatu si kailay na anda ni kapatayo ama ka na miyapilang sa mata ka di pa kailay na upuan matay sinaka namiapil lang na mata nga. Kompleto kay Pangilian. Usara niya kagaya di taro dinggo ka buotan niya pa usya na tama sa kagabi niyan di mo sa di ka na magmusay. Kana ba yun? O na di malangan musay gibo matay ni. Na sakali mataro. So atawa riyaw tiyan siya maya nagusinayan nambala Pangilian. Isay mada kaya mayan na usinayan na miapalat suisa ko matanian. Naupuan naman na siya makahusina ka na miya pala lang sa Pangilian ka. Amalangan ni sayan. Buhay. Masuntigiran na andi tampas sa barat na yung na samburan. Baan na iya maranir ka ko intirwa ka din wala mahaliw ko yung makahusina ka. Inuya kaya maka. Inading ka ini sa perkawala. Sina ka manguna yung manami. Boleh mananiya na siar ka. Ngadin naman. Kung kita mo ng mga lokstan na dirangkit sa pangan ng makan. Mas mismo yung mato. Pamanasang tanami bumota tanong. Napamanap ka kita mga sa ginawa. Di ka nagkislupangan ng kailangan na makakan na suwata ka. Naman na to. Kala erano na nga loks nakagiswata na ha. May duwa-duwa atiyan na pamarakasan na mahusin na. Adi matao tinilas. Di matao silupon. Wah. Adi na no tumain nga. Okay. Siapa bro nagito ba? Nudan tao da si Ibrahim. Buwi ng tutunga. Begitu ba? Siya lamwala. Peter wala ko po yung muli ka kuan. Ice. Mi pundusu. Apoy ko solo miya kapito gawin na. Si Ibrahim na montod. Kuan ada aba miya da kakang disiwa po. Miya mamusasira. Sabab sa giya ko tuwa kada amalang o yaman namrod na tinamata na yan. Di ba tatago tuhan na wala tuhan no Ibrahim.
Daya tingin na mapiyonay kay diyan na tuwa ka na langit. Naguiran tuwa kay langit lasan sa miya gagay nagiran tuwa kay na ay wana kay niya sa pana piya na yan ang langit. Ano nga po na langit? Suwala. Isuwala na naman suwala na si kumiyan siya kanabasi sa langit kakadin. Kasi din ang ukapuruan na aras. Kadi po kakadin mo langit ka, ayaw pa kayo siya kanuna, ikala o dunia sa tangan wala. Tayo po kasi bagar kanon, ikala o dunia sa tangan wala. Kau to, ayaw po kala yan na tama na kagatan na si sa ting kung apala din sa dunia. Ada tayo, mana niya namalap na nga cellphone sa ting kung apala da ka na yan. Diyo tayo ikala o dunia ko wala. Nadi po kakadin sa wala, kung lupa ako sa langit ka kagaba. At idataraya, mapapalad na kanan, nadapuan na kanunay ko na ko ron. Kami mo ngaya sa teman sa para-para ko na di siya kamin. So kaya gito niyan, na amanan niyan. Na ayap kiyawid tanop man, amin niyawid siya ginaaras. Opisina, agit tiga timilian. Opisina, darpa wala. Nakala wala. Nagiraman to apiag bang anak, pagkano kay sabang. Niya pihak bang anak kena geka. Na pembuat dia kasa Quran na gena kasuka buat dia sa Quran na pamagay nga subah. Ayaw pa kayo na mas malas bang adi sa Quran. Oy. Malas subang adi sa Quran. Kasubang na andal ko Quran. Pagi mo kaya giro niya na Allahu Akbar. Tunay ba nang meaning nga Allah? Allah is great. Miyakalala. Nagukaya sa Quran na kanaba. Kapag kumanak kamatian na yaman na niya nambutian nga buka po subang. Nasubang na, ayaw mo sigadi na 5 times a day. 5 ka oras. Kapsigadi bang. Sabab bro, na gitu ba? Paganda si Ibrahim. Mimulya Khalilullah. Ang imimulya Khalilullah na i-post down na yan kami nga na kaya ko mimbuwata. Ataon ni miya pangaro mo Ibrahim na pagapagan niya mapangaro man yan na si Sarah. Antay Sarah rakanusan. Ba na Sarah? Sana na? Huwag Duterte. Inasara na do'y mana. Sara Sigrito, Sara Okit, Sara kami piya ginawa. Busra sa Sara. Uta sororan, nagirong ginawa, soror. Dipini na nagwapusa raon kung mga pananaho, mga Arabic grammar. Na, kayo magyuto. Namiyang aroma si Ibrahim na susara na ay nao. Tama na sa piyagala sa isa di Sarah na walang dan bawata ang itigating bilian. Dan bawata. Anawi dakal. Agi so Ibrahim ako yung Sarah na mitapi. Nasutiran na magabayawray at itindigaw sinta. Malagi sa karandang at singit sa karaw-raw. Tana na banta soron. Di tabab tero igagawang kungunay na iraraparon na ka. Malagi na mga lataw. Mga bilangan tao. Kahandawan daw dala, ayaw ka papantagan na dato sa misir na sa Firaon. Di na di pangadagan, ugina sa pagan niya Firaon, o ang taon nung nanan. Madaro sa Firaon. Sa pulo sira nagudua. Palen Firaon. Na. Ayan last na Firaon no Musa. Iti last. Nasugya gito niyan. So may sa masar. Asimre, so mga dato na di mumuntala, di mibisita eh. Oo, pamana na ka. Dawa. Ini nga pa ako kaya pa ako masama sir na biya ginawa nga pero na tari gina na padagkabay kaya beautiful woman. Wah. Kada to Firaun na di mga gaw sa babay. Tabir ka na mga bay. Sigo Ibrahim hadihi maraati. Ay mana niya nagiti na bubayakan. Ginamraa terma meraana kepakausar nakako darudupa o mama o di na bebay niya na pure. Darutana karomaniano bebay niyan. Na minsan man raw na damakaran
Kamaratan niya dan Firaun na pagkalutasiran sa kadego. Kayo kumbuling Firaun, Ibrahim. Ay ada to Firaun na ambrila, pamanay barato ko anaskan yan ni Amiril Mu'minin, na mga gobernador si Pamasiko, mga for example, ada tartano sa Pilipinas, president, na yaman niyan ang mga gobernador. Why? Datara Mindanao, datara yaman na United States of America, ana mga istitiran. Dia gaya king, isarwa king sa Masar, na anawata na si Hajar. Puta Hajar, nawata king. Nakayawara na dato, apa pamana basa dato ka, na yaman na pagasong mga raga. Why? Pagasong siko dato. Kapamana kaya kaya mapuro. Dataro, Yosopo, utan mo, tutulang mo Yosopo. Why? So kaya gito niyan, yan ang kaya pakasong. Kayo muling si Ibrahim, tina Ibrahim. Sumiyang wasyari at tingin na, dan na batas, dan na miyakwa nga kamapian na ka. Dan miyangin nakarakan. Telo rin nakakaya, tingin na kaya beautiful woman. Why? Papa na mga tunganin yan. Bataking. Telo na naka. So kaya ni telo na niyan na, hindi ka mabaya-baya, pala po ngayon manan yan na, biga nga sa pamamagayan. Inugya ka pamamagayan, nabasa ibigay ka na salanga. Nagkaputar na ka ukor. Puan ka mani sila, tiga na mapiaso pangan na may malam, yaso at akaw na, pamamagayan na, pangan na ka na, upuan na ka di sila na, mimuli ka paguso. Ada kaputar na ka pamanay, pamuna. So kaya gitu niya mialing, so kaya baling yan, naipandapat ka, bamialangge, no, nagumari mitsu hajar na. So kaya rin mitsu hajar na yaman niya na ilan yung man, mimota na Ismail. Nasukya kinibotan ng Ismail na miya din no nagyuto kasigi tanu diniyo kanaba kasig kakasigi. Kung nakasigi ipumutuarar bu. Ami atero yan na Ibrahim iniwan na miska kagyamala ka mapmiya ka mama dato ka. Nas kay mabutigen na timbang ka ko kapuyon na ino kay niya dakarakan damis ka abudi uti ka timlian. Susaraw. Owan, susara. Nasi kami ay manami mo ta sa kay matagar ka pa mamagayan. Kung ninakan ka kay pumutuara ra kan ada ngarak ng bota. Napakabaling nga sa pedadar pa. Yuta minit tagal Ibrahim amag yung gumaganda. Uy, nasusaraw mata niya na puso yan na miyang pakabalingan sa Maka. Enok man pakabaling sa Maka na the first place piya ginataw na manusia naging Maka. Kasar miya ginataw suwada magusuhawa. Nakiawaan kaya, di nga kawani daigun. Da kekanon. Kabaga-bagas. Biyabay man to Allahu Akbar. O tayo, babayakan no to kaya, sorry na nga, panay haji. Wey, pakanaik nga no, wala. So kaya gito niyan. Inawa no Ibrahim siwata yan na usigaro man yan sa Maka. Ini ang kaya bali sa manan yan na Palestina, kaya baling yan, di kita no to di kalipat na mga pagasar. Huwag imakaw mga hansaman. Ala kaula. Ay, mga tatay, di ka punsa patay dira sa surga. Mga malaikat. Uy, mga malaikat. Ino natasira ni Ibrahim sa Panginoon, panganakan. Di tuntun nga, di ako makuha, pero sila nga tao. Sila tituntun nga. Miya sabot Ibrahim, kanabot mga manusia. So kaya sabutan niya nun. Bali sa Quran. Famakat bukum ayuhal mursalun. Famakat bukum ayuhal mursalun. What is your purpose? Yung mga basic student, English. Anto na ipamani ang iniwari. Ano ba? Ay pitiriran na siruka bigulamin alim. Nubashiruka biulamin alim. Putero na mereka ayamanan niya na pukeritangan magususara. Oy. Mini korota kay Ibrahim may miyakatindig na di maka palangalanga sa kesungan yan subili kisara. Tadi na di matero ati na ayamanan na
nubashiru ka bigulamin alim. Dia membusara na umapong kwarto niya na di mamarapa o pamaa. Ada tamang Arabo yan, nagira mapipiyagi na wera na pinira na buntaliran. Yung tiga tiron sa Quran na fasakat wajahaha wa qalat ajuzun akin. Ay do tini Ibrahim pamanap kerita ta. Mo tata. Pamana sutiktan na mo tan wala di ba niya no kailid. Na kaya ka tero Allah Taala natina. Sa Quranil Karim, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Wa subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Mabaru sama panonit pengalangsan sa kabayaw Allah na rongabutaman. Kasabu sa tataksanon wala na mapungulaula. Basa teron wala apanga din niya sa sainam iadin. Inon tano di kedai sainam amapya samalar tanoy dusa na pamata din ko wala ka teron wala rela. Okay, tiari lang nga taro to. Upo ka, bala ka nga mamu, kalidang nga utumamu, upuan sa ka, nayamanan niya, nabakan mamu di pinatarimban, nayamala na, di ka dikapano ang simba kaga pos, bayagi na nga, tingin mamu wala, olugan niya kunara ka. Na, so kaya gito niyan. Bimbota si Ratso Ishak. Nadidinggi ang ayamanan niya, tanong din niya sa yaw. Kasuan lang dala na pagitira ng Muhammad aya bebarakatan na lang na sudingay dugo ida naronggala may sugudung ano mo ne tiami moliari solo tan agi mo tuwais wata o hajira Ismail ayam ya belia bilawataw Dembolo ya bilawataw suwataw sara mga lasiran ataw mga bilang tadi siran mamu namin bolo ya mana niya na mapiataw agi nga pamamagayang ko Ibrahim. Ino pembolo ya bilawataw. Na ino mimbolo ya bilawataw kagi ayatan nabi. Kaya bo inimbawataw Ismailan nabi na subuso Muhammad. Nabi ba siya kay na saka po nakan gimo sana taman sige sana yan na mga nabi niyan nanan. Asutira na katasembuhi. Tuno to. Katasembuhi bawi na kelipatan dah. So tira na badin na madakan sopong ha. Sibutan na yung mga pong. So mga kuana mga kulita nga mga agung marunia nagutipong. Badin na madakan sopong nada mamalalaon. Masala nga sopong atina. Nagira biasa nga sa mamalala. Information sa rana uoni na basalan sa agung mamalala sa baloy na miyanag sa marawi. Namanag sa Marawi, nabiyasaliran sa Marawi, namiyanag sa Tamparan. Mabasaliran sa Tamparan, namiyanag sa Lumbutan. Mabasal sa Lumbutan, namiyanag sa Ganasi. Miyabasal sa Ganasi, namiyanag sa Bacolod. Miyabiyasal sa Ganasi, namiyanag rin sa Malabang. Gina ni communication tanubuan niya. Kuwan, ginan, kabay niya kuwan. Kabay niya na cellphone niya kuwan eh. Nah, kagano ta? Eno tanwaya di magigi ayak kagigi tanu na kagi Yesu Muhammad na tanu nabi. So amanan niya na Musa alayhi salatu wassalam na ayatin nagyan natina I'm your superior. Miya kalangalangan ako manatiyan. Sumindet suka mapian o kababuin na tao ka manusia eh. Guru mo dipakita ko yung walau dala Musa ihda lanataka iga pakilaylay Musa mata ka ban piya ka panusok siya na mo dunia namiyatakat ako miyatakat ako kaya kataw niya no nas kanini oluaniran siya na namiyapayag o katero Isa sa Quranil Karim hindi ko lipat na surat As-Saf. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israil inni rasulullahi ilaikum
musaddiqan lima baina yadayya minat Taurati wa mubashiran birasuli ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Foto. Inumbungan Isa sokatir Musa, utapan aguntaman Musa. Tina penutulun akan kanuhay mga buwatan Israel. Asa ka natingin na wala ko ba no Israel? Kaperubenakan so Taurat, perubenakan so Zabur, Taurat, agus Injil. Uwi na, di ka no sena, di ka no ay manan na sirik, kamata-mata na sa kanatigin o pamana, mataga ko di manusung sa namo. Di ka ni pagarasan. Agi ang ay manan niya na dunia, pamakakambusong na, piyamata nami sa kayo, riapugami, kibarami, bindayami, ima ayamanan niya na probangan Muhammad sallallahu alaihi wasallam na peragungan sebenar. So kaya gitu niyan. Falamma ja'athum al-bayinat wa qalu hadha sihrun mubin. Kayo kumakaw makina sa Quran sa katanwa. Guni ba kau marok tanuso bayanan na yung mana niya taga ng sihr mubin pasala manggironan sa Muhammad pade ga salalag pamana nabi ka rasul ka napkaga napagino mo ka subhanallah bare blo takaka pamati na nabi ka na rasul ka napkaga dadataro ka nami pagino mo ka sa dadataro ka pagino mami di ka di maginataw sa dunia sa dadataro ka paginataw mi. Oh pamana ya mana niya nabuka boy era na bisa ni Rasulullah nawato. Oy. Ya sabut tu ah. Nggak suka gitu niyan. Nana minggu yan sa Muhammad. So kaya pangalagay na Muhammad. Awatas kaniya niya kay niya Ismail. Apo yang ugutusan ragun. Kanu dinyonan. Apo Ismail. Apo Ibrahim, su Muhammad ku Ismail, akong getusan ragun. Ay pandapat ayo makataling umah. Pangilan ako Muhammad semua disat. Oya pangilan ako nakataib na, muatan ko wala di bangon kapakai rito. Badong sa kayawan, between walang ningning. Biada na ekspresyon ni Matuwad. Niyalo ko si Sarah. Uri na mada kalap kilay taw na Allahu Akbar. Tungon na iran na ibupuraw da nga di po mo puasara. Tapi mo siya raw na nga between walang ningning. Si Sarah di ka si Sarah hiro ni mo. Mi bubali mam si Rico yan. Biyatain si Rico yan. Si Sarah na matay karena na seri mobile. Nah. So kaya gitu niyan. Niya ko ano to. So kaya gitu niya lumiangad sa Muhammad ay pandapat ka. Kaya ko imbawata na why? Kayo udah panamutan na kayo imbawatan na sinindawan niya na first o girom. Hiya ka mamsa. So kaya so high-tech buwan niya. Dingong kibara so high-tech yun. Mabun so high-tech buwan niya. Di mato. Sinindawan niya na Kasro Kisra. Alfasyo. Na kayo mag-YouTube ba? Why? Na miyagi na tao sa Muhammad. So kaya pag ginataw Muhammad na gurun ilaha manwala utakatero yan na Bismillahirrahmanirrahim. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaq iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Allahu akbar. Imando na putumaga na digan mo. Kano no one is perfect except Allah. Ubang tari may miyaka langalanganga miyaka suwaka mapia mi pulaw pun diplo mga sa Arabic at si Western education na may to din ko may to inibigay ka walaw tala kailangan na pagpaganakan sama na pagpaganada ko imato mo to da
Ini betul apa pegada ibu pengendo wow. Dia ngaya di kendi katero na pegendo na kana posoan na ya. Banyu tang di banyu kami bisa kadi. Sama na lomalar gan na katatano dia sa di kendi tero. Apa peganda na kan. Asi ibu pagapon sa Ginoo. Teach yourself. Dia nari guta pasudadan si Ibrahim. Gitu mani mana niyan. Amia pagando Ibrahim ginawa niyan. Kau digandawa ginawa anak. Dua nggak tahu. Kawawa ako mga kawinan ng walog dala. Nah, agi magito na. Antara ni bagay para daram ba wala si ko Muhammad. Na ini bagay ron wala daram ba na sukya may arajian. Sukya may arajian apram makatu Palestin. Na sugya gitu niya na siya gida niyan si sa kay po kumasiran sa Palestina siya gida so ana siya gida rin na darpa na pagembong nabagit iba so mamoto nataw-taw ta mamoto ba nagyan ganiron yuto si Masta watao Firaun Pisemi o Firaun si watayan ako sa mga puyan sa kadatuyan. Agiya mo, kaya tiruaw ni pagari Masta natin Abi. Sumasana sa lok sa bakol sa ubin niya. Tinagaronon. Tinay naman natin ni Masta kapayatuhan niya, nasutuhan ng Musa. Di ka niyang pwedatiyan. Ay nangin, apitero ka anarabu kuman na ala. Rene ko iso, ay mananya na Firaun na piyakalang-galang ugda simbahan niran, ay alumang-galang ay nipalubodi yun sa mga puyan na yamala na si Masta. Nagin na ni, miya toon na, miya found out, tagi na baw. Luta baw Masta, na mamus tadi suka story, ayam miya kaboron na sa Muhammad, ako si Jibril, ko kaya maera din na pram makatu Palestine. After that, kaya mana niyan na, niya kaga gumianat sa Muhammad sa Palestine, Allahu Akbar, naguda po kuwator na. So kaya na po yung kuwator, kasi sa kutadita katano na indan niya ngay, miya to na bura kaki sulutan. Bura ko. So miya katon, napakada po kuwator, nasulog kaya na po yung kuwator, na giuraw ka din mo, ator sa Muhammad natin na, Muhammad, pakanot akong gadin. Yala, pakanot ako Muhammad. Kaya tama na miya suawator na miya alang-alang. Kanina pa baru pa kaunuta. Ano na ilabutian ro? Why? Adi ba miya talotima mimbolya bawangan? Why? Imanto na ikikidiyo na mga Yahudiyan na alad nila ng anip kilay pan. Kau mo kasurot na tinunira ng anip kilay. Ka anip kilay surarado Islam sa dunia. Amano to? Ay mana ini na adi di pasotor ka malay larong kuwala diska manusia miya kalalay mata. Yang kalalay tangilaan. Ator. Mapeso ator nakataon niya sa pangatan. Daralat kuwala. Ay Peter walang dala natin. A'udhu billahi minas shaytanir rajim. Law anzalna hadal Qur'ana ala jabal. Allah ra'aytahu khashi'an mutasaddi'an min khasyiyatillah. وَتِلْكَ الْأَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ لَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ. Ay do, kung nag-initoron so, Quran sisagin na mga kapalawan na, mga bubungan na, may nga matano, kalakira mo si ikawala. Yaman siya, katano, itero na ko na ribatan, natin na sirab miya taman. Ribatar ka na, kanabakan ribat. Oy, may ni mga masusami sa frequency. Oy, sa saksi. Doon na pagtuman sa mga tawanan, kaya maganutan sa utakatiro Allah. Sawaun alayhim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Khatamallahu ala qulubihim wa ala absarihim wa ala sam'ihim gisawatu walahum adabun adim narimatay Wah. Ay ako, ina kay raw na mega mangindilgan siran. Kata ni mangindilgan, niya tupung. Miya tay sa talakay kapatay na gutipter na mangindilgan. Miyang akaw to, miyang ndir. Why, nagito. Na.
So kaya ito na naminitor ng Quran. Awilan niya nagyang kanan ni Mahemana niya na 5 times a day. 5 sambuyang. Si Imiyago po ko katiruan lang tala. Akimis salata liduluki syamsi la ghasakil laili wa Quran al-fajr. Inna Quran al-fajri kana mashhuda. Patulina ni wairo na kakwanda. Na. Eno. Giana ni kitus ka sa skana Muslim ka mama ububay ka. Anto naunon, banda 5 ayatanan. Naan na ayat yan sa Suratul Anfal. Innamal mu'minuna alladhina idza dzukira Allahu wajilat qulubuhum وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا وَعَلَى رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ الَّذِينَ يُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ أُولَئِكَ هُمُ الْمُؤْمِنُونَ حَقًّا لَهُمْ درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. Ili ang ginawa nga mga daan niya kan mga pagariko. Ila nga ginawa nga na ino iman to pupununutulan na warini ko istiyo mingulan lagi sirmantan waya. Eno. So kaya nagano sa mga teruanan wala. Miya gidami posiwana na mitum tiambud. Uni na tiambud. Eno to kalakian anugunian ranunian gagawin si kwala. Eno pupunutulan na kano tama sa kuta miya so Ibrahim. Eno miya kaumang parati ang uda. Miya kauman. Eno, lango na suwan niyo, nakanabaan niyo papala na sa ulango. Adi karo pa kaso kung di ka makaulog sa toto ko. Uri na pera ko. Patongan. Uba na nanigulaw lang at iyan yung tuhan na ginaulango. Uway. Wa ala rabihim yatawakalun. Pero singa pala na ginawa si Kuala. Mapala nito, nino, mga barasamo yung ano, siyempre na lang. Mga barasamo yung kami. Ang turoni, kamumuli nga barasamo yung inna salata tanha anil fahsai wal munkar. Ay, aputiro na sambo yung namiya. Miya pakawakan yung kalai simba agad, hanap suhawa ka. O makapundag ka sa pagaringan, ay manan yan na. Karasangan niya sa katero, ang takagalubog na tigan na. Sa lakod na nan. Sabar. Sabar to na. Ugay na kasibar na singa pag usara ko kasibar ay kerarada nagiginaw nga. Ba nga sara so kasibar sa amay kay kerarada na sa publiko. Inong tabu ba na kagagangaw. Nataro pa mga kaya pa ka mga jihad tano. Panita ba niya mitataros. Nabataros siya mga kasibar. Ati uwa mga misibar tano na ito inikidi ang mga inikidi Marcos sa mga loks pagarita no. Pisiyang paniran. Oy. Si Sarano na yung kalipatan na mala amiyang ulola na takob masakir. Yun na nagalipatan. Lagi ang ayamanan niya ng mga pedingan na Allahu Akbar. Ginapilay na mga masakiranan na. Sabab bro, lagi na niyamanan niya na kailangan na masabutan na. So kaya pa kau mau Muhammad bigan taron niya sa kumpasan at taritibu kapupaging editano. Na ay Peter tanop manwala na tinafas tabikol khairat ya ulila lebab. Uy, mga utakan. Mga bay ko Islam. Nauna si sa kuya ano Ano ka narong utama na? Al-mara salihah khairu min alfi rajulin ghairu salih. So sa katawar ka na ba bilang ato na tumo di sa gibo mamada malangyan sa kudi. Na tanong din iwanan. Uwi na ayap puman pagilian na allati latasbihatun taqabbalaha Allahu laka khairum mimma atahu Allahu li Sulaiman min malin wa jahin. Inan so kapulalakaw niya sa kawanga awidan undu. Diru di magapiapin na may lev saraban din natinaya Allah na wabu su Sulaiman na miya tamok miya dato na bigan akon sa sindeng bu pick up.
Kayo magyuto na nayamanan niya na gyuto. So Lailatul Qadr na kaya tomo sumapagamal ka na di suwalo pulo agu telo ragu na uka susubra. Liusan. Amay kan nunggutano si Eko ayamanan niya na mapita na perumaman gumawa sa mga malaikat na malidit ng tanwiran. Ang taon ni mga tao, piyana maranian sa Ramadan, na amay kapsubo na pangiraw sira na Ar-Rahil, Rahil, Ar-Rahil, Rahil. Uy, muling tano. Amay ka muling tano na mananian na, makagiraw sira na tirang wala Allah. Tunay suwa nami. Tigi kunwalaan na naganatin siran magfuran lahu. Karirilaan siran. Gitu, karirilaan siran. Ay di, panita karilaan tano. Nagupsurity ang tano na sanjang yung maradi ka wala sa iko Ramadan ko telopolo ragon. Telopolo gawe na mapakon. Kuya may maradi kaya na sa kamilyon na minus na tekapanian. Na aya ka timbelaya na magnubtan sa si kwater wallahu ta'ala. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Man 'amila 'amalan salihan min dzakarin wa unsa falanuhyiyannahu hayatan thayyibah wa lanajziyannahum ajrahum bima kanu ya'malun. San nagi samyaga malaran sa mapia na paragunan na sumapia. Why? Lagu kekuan yun surprise yo kabaya wala. Si ko Ramadan ani ni ka ay mananian na mubukatan ng mapita na pagapirma ang tanong wala sa payroll. Ano na payroll lang pagipirma ang wala, rinila ang tanong wala. Ang taon ni rinila ang wala. So sila yan sa Ramadan. Balangon ay marana, prailaan wala. Hindi na ito na mga marana yung mga tatagasiulo, mga naidangwagan. Sama pero, lagi na niyaman na niyan na, kikontribute ang mga ulama di Indonesia pa pelikturan sa samya gagatano na mining bulala tano penalamatan tano suwala oy aku penalamatan tano sa kanwa man niyan na niya katiten to kasi pamigiran sa kana pamilya penalamatan tano si sulutan si hermana ya udah ko niya katawagin na kanaba ko si Puas kasi no katawagin niya nakatawagan ako man sa bunsuan natin na alima kausan na labi magatos. Tiyan na kauban na oras na kuwanta no. Kada di kami pagkakuan, division, city division, laun-laun na kuan. Sa ere, kaya nagyo da ere na every morning na nuduna ko. Miyasangan na kanana. Owa, sarwar bunda badan na oras. Sa frequency na sa mga pada-frequency. Ay mo to na ipalada ka na mic sa iya kuan. Management na malan na si Sherman Tanuaya. Kabutuan ng tanwala sa mga kamapiantan sa dunia sampai sa lugar na mori wa kullu amin wa nahnu antum ilallahi aqrab wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Adna ato na itatagimayo saya ya perasa saulan ragawakan adna ni siya mga tunay ni premio o pagasumbag sa pares antay. Ano pa kapun sa pares? Sir Kano o Sir Kami? Sige, alimi. Nari alim. Ba napito ti man na pares siya ka? Asin sa ta lecture. Away, ronok ho. Nasin na mapia. Nato na yung mapya. Da napakatin nyo. Away, pakatin. Adaan, nagububati Kay girabiyat Nami ada lala. Away, tumama ka titiniga dyan so... Sumag. Na mapia na. Antay magas. Na mapia to kuan. Paga-paga na mabia pikiran ni pag-isipan na anta onon anti miya ko kamapian. Pamanate miya ko amapia ko bota anu sara uso bota anu future. Alad miya ko pero antay malaki ran ni miya ko amapian. Tayo na kakate. Si Ismail. Si Ismail, antay kiwata si Ismail. Nakatatang. Nanan niya ko. Niya ko sa anak ya sa timan ng suwata. Dapat di simbag. Gitaon. Huwag tayo simbag. Ayaw. Dadad na yan. Kaya mga pagkarulat tanok man.
Tahu nang puro sa lima oh. Napurun sa lima. Susunod. Oh, magagawan, oras tanoy. Kanya may nga di muro sa lima na mani na puro sa lima. Okay, nanda sila. Oo. May ito iniaraga na ba na tiyano mo tumang tinig sa ano siya, antara ka no? Andun. Nabayaw sa lima. Auto, YouTube. Na, aya pa kay si saya. Aya pa kay si saya. Na. Ino to pagabaw sa mamot. So yung mana niya na Muhammad Agus Ibrahim. Ang taon no to kay bawag ito miya bawiran. Si Masta. Niya ako man na sigurado ako. Siguri. Masta. Wala gitu irulay ako. Si Masta. Si Masta na wataw Firaun. Sina rin. Niya. Na, ikatlo. Naman ni Guru sa lima. Auto sabog to ka. Kaya sa katawan taon na sulutan. May katlo ya. Si Masta. Okay. Mapiyahin ito sa wata. Siya gini ayamanan niyan na. Aya pa kay siya. Suwana para tiya yan. Suwana para tiya yan. Anito mamatay di sa wiyag-wiyag. Nakauto. Wadi ka to so bukas mo. Tadi ka to kami akapayo sa lima. Anito mo suwana para tiya yan na. Anito mo ka matay ako siya di matay. So mamatay. Bana mi ano gagaw na mitero. Ha? Bitero ka no. Bitero ka na pero ko na baka bibuela na. Kami ko na tingin ba talalag. Huwag. Naso Ibrahim o supat man. Na. Sa timangiram man. Katep man. Kemben sumiyaw na. Nakatabuela mo. Namalo na yung mapanag. Nakapan na. Huwag, kaya kailangan. Ang taon na nangakuan. Kapat. Huwag kapat. Natinig. Ano, puro ano sa lima. Ay na kung may libo miyaro sa lima. Ayaw pa kayo siyagan. Pirati man suwa katop sibuyangan. Makatitindig kaya? Titinag man eh. Makatitindig. Yung TV ang answer. Lima. Katep, ganyan. Lima timanawa ka to. Allahu Akbar. Luhur, Asar, Maghrib, Isa, Suba. Na. Ika pero to ako siya. Ikapat, kapitong so tatagusin. Na, kumusyo tanobo. Na. Ano ano, saka. So Muhammad sallallahu alaihi wasallam, andi matay di kira na uso Yusuf. Andi, ya kate. Andi, miya, odi nga kanserin na, miya di salin ito. Di to kanserin, miya kanserin ada. Andi matay ko Muhammad uso Yusuf. Namatan. So Muhammad, the handsome man in the world na si Muhammad. Katay na di suwada. Wah. Katay. Alhamdulillah. Ibang question. Hindi puro sa lima. Na. Miyaka, repeat ka. Sudah maka... Anda, auto, anda. Auto. Na. Pera, tanong di nga. Pera, yapo Ibrahim Nabi. Pera, yapo Ibrahim Nabi. Pero bagyo. Alam niya ka, ito, very simple. Ay mana po, nasuta, ibarati sulutan, na mimuwata, mimuwata masuwata, nagituwa wata-wata na po. Pera, yapo Ibrahim Nabi. Deka kana gitiran na question na gair mo Bashir. Sa kanaba kana siboy ako kuan sa balon. Agya giti pagilain matay tumianod sa bayanan. Antay po Ibrahim watayan na kuan. Nadidal pa katanan. Pirata.
Mana mialip tidak na? Yalip tidak. Mialip tidak. Enam tahun non? Sengah. Na. So Ibrahim. Antao noni. Miado to ta isa. Miado to salah ko question. Antao sangat ni magenser. Na sakanya din. Antao no musi watao Ibrahim ay kadua. Ikadua. Na sesa kami ako dia lagi. Nga, miyakawan niya sa permio. May ako ni ambu. Ako niya. Oh. Anta. Kasi wala miya ka puro salim. Kau to. Kenapa kami akan cancer lagi? Kami akan cancer ka. Sudah ba cancer? Kau to. Na. Kau to. Antao non sudah to aminit masa Ibrahim ami si tahun Ibrahim. Anta sudah to ami si tahun si Ibrahim. So Firaun. Naus namanya. Nada miyaw al question. Na miya nga. Firaun. Basta makinig sila pipiyaw. Makinig sila piya. Na nasakanok man ni Paris. Sama itu bukan sumsialim sama Rabi. Okay sila no? Ako to salas. Na Paris sila dun. Aku dia kayak makan balo. Kaya lang so, niya na kita na riski sa klan, Ramadan. Ay pakasin mo ko masirwan. Sige, sulutan. Sige, sulutan, di pakasin mo giro. Oy, naso mga balo, bituanan, kasadir. Oy, kapalit niya piyagilista yan sa Central Committee. Na sulang-ulang namin nilista, amya kumplito. Na naman na yung tanong saka, tilwagong gas, minipas din. Kapag makakuha namin, may din sa tangan namin. Alhamdulillah. Na sa pulugoy at tatariman nun sa panin na umanyo sa duay ni mga kuwan. Magaan na marilis, inshallah. Miya sangan tanong susangan tanong. Nana yung tanong sa manay, pamakapamulan na o gibuha kapag niya. Hindi nakapagpil. Miya pamulan. Uy, gito. Gibuha kang unaw, na gito. Ato na manay pa kay Sisa. Na isa kong buho. Na, sadya pa kay sa iyo. Namata na yung mga estudyante ako. Bapya ito na nun. Bapya na materi alim. Nakatan. Pabugay sa kuwan, Petra, tutukan ito niyan, tuwan na yan, buglara, panganap, pilunduwa mo na, Sumagot to. Oh, ay. Maugat, busog pa kami sa Malagid. Ay katimulian, nagina Petra, nayamanan niya na sa agad nga Margas. Saan siya argo Petra? Ay sa agad nga Margas. Ay pa napagilay nun, sa kanon, nasapkan ka Margas. Yang master. Ito ko na maugat. Anda mana niya agwan. Nadi nga kaya porta na uta Petra on. Na, iya ko tamaugat. Na ayatara lebih napkip kay sa Petra ka. Pangani. Badi kailam, yang fauna utanoa, ayap kedayuan na mga wata, na utua tabir ka na mga bay na uta, ini pangraring yan na simbag wala. Nambo wata na mapia mama, unya mapia bubay. Ino nga di bagan, ya jadi ke gugay, pakadua nga pelati sulutan. So mamu susuan na sa kamo to mamu, utap susu wata. Huway. Na ayatara lebih na, pamakapulawan nga na, maswa kay pangalawan. Kaya manamar na lawanan, naging utuwa, sambo yang so patrakat na bangamuloy 5 rakat. Umang yan na nakapamamagay, Allahu Akbar. Sanja kala yan na, tambo ka na kaon. Ubaka Petra, bugay ka sa sangibu. Digas to. Ayos to. Sabsab ke ba parapan, au ke pakai so pirak, na miya kadagdag lang miya kayo na so pirak na kapakay. Napiraya, supira, napira ka to. Nasad sa argap kenaga. Na o pirayar ko isa ganta. Na luntring ka sa ito. Kaya man akong sugantang unabi, di sugantang ang agap
pag-usap taniman to. Punta ko mga lukos na. Mga lukos na pito. Nga naman ni nga sa wati, duwati, utarag, Magay sawa, magato sa lima. Sira kang Katong, isa mo. 150 na mapyan. Pamamagana. Parang tanong, sa diyan kaya ang mga madrasan tanong, alhamdulillah. Apa mana lagi doon yaw na. At yung utapang mamagana nila na murang-murang na din. Lagi Abdul Hamid na din namin isampay ron. Away, baka bagian sila nun sa baksis na diyan kaya Abdul Hamid na diyan utap yang ganito kira na sila nagtiruake. Abantas mo sa tukasan. Uy, natili na. So mga bae, nakaidibakat sa sinabang na erkiran na dawa. Kabasa diyan mo to alimtano, alhamdulillah. Ya, kapan na diyan ka na Abdul Hamid na upa mo anda pa mo magena. Pipi niya ron katando din na paano ba? Na so iski, uy ka. Umabay sila kumakayan. End up girman namin na so mga ustad, tingnan na o. Ano niya makakasilan sa nila bisang ibo. Isa ka wala na margas sa katanong. Di na natin yakan ba na isa. Isa ko sa si kuwan. Nagdakon niyo rin bakaso nga. Tigyakan man. Eh, di pa doon di mo na ba? Kung sa akin ito magay. Dito, missing ba sila na alhamdulillah. Ay no, kaya po sila no. Mga pamagayan. Mga padrasa. Request tanan. Uy, sigo mga... sa mga madrasa na ayati talingan nun saya na sige mumungan. Ako si Nasruddin Haji Saleh. Kailangan na sa madrasa na mililistar kami na final. Kuway. Na rola na nakakilista ni kami sa Central Committee. Di na pamamagay niya may pantag sa mga ayuda, mga margas. Pinaka may tuanan. May tuanan. Ay pa na maranta no, nayaman na niya, naskana na mga madrasa na, Giyamahal Abdul Hamid, na sama niya duman, nakipakay na di gano'n di mamangan ni ko mga biti. Wah, di gano'n di pamangan ni ko biti. Ubang inaayuda, di na nilabog tagin ako, ang mapya sa katana, di ginawa na ito, di gusto kay dyan. Agi waraan na kaya, may ito, masala pungumunan na, masala pagilay na may ito pungumunan. Kataon na, pantag ko no to, nagumakaw mga isa na umiyak ang pundag. Inshallah nawadin. Di ka nurun na di malipot. Away, ito. Di pa man nalang mo Abdul Hamid na sa isang management o di ba na anak ko kaya na di pa magay para sa mga isa na mamagana. Alhamdulillah. Margas, Juan. Inshallah. Alhamdulillah. Mansakto na doon. Kung magyan sila katapos sila magbulunya kasi. Mapya, alhamdulillah. Alhamdulillah. Sama Mga na ito. Ano mga sundasan? Uy, nabakan si Ustad. Majimati man. Nanamin na niwayaw. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma akthir amwalana wa auladana وبارك لنا فيما أعطيتنا وأطل حياتنا على طاعتك وأحسن أعمالنا واغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم إنا نسألك صحة جيدة وعافية دائمة ومعافاة تامة برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين.